Sa atong unang pagbasa, gihisgutan dinhi ang nakita na sulat didto sa langit. Dunay anghel nga nagdaag mga katalagman niya. Misulti dayon ang Ginoo nga pasulatan ni Juan ang simbahan sa, asa to, Efeso. Gidayeg sa Ginoo kay mahadlokon siya sa Ginoo, nagbuhat siya sa matarong, kontra niya ang dautan, taas siyag pailob, nag-antos siya sa mga katalagman. So buutan gid ning taga Efeso. Pero gibutang ag sumpay, "Apan ang ikasaway ko kanimo mao nga wala ka na mahigugma kanako sama kaniadto." Gusto des Ginoo, mga igsoon, kana di ay gitawag og makanunayon nga paghigugma nato niya. Bisan pag unsa ta ka kaning kugihan, unsa ta ka mapailubon, unsa ta ka mainantuson, basta dili na gani bunga sa atong paghigugma sa Ginoo, mangigi na ang Ginoo ana. Sige, lingi ako no na imong tupad. Ing na permanente kang nahigugma sa Ginoo. Permanente. Daghan man kay karon nga mapailobon kaayo tungod sa ilang negosyo. Pailob aron gyud maka income. Nasa na nag-antos aron lang gyud makakwarta. Antos gyud kay para gyud ni kwarta. Pero dili na pailob, dili na antos tungod og alang sa paghigugmas Ginoo. Muna di ay gibutang sa atong salmo nga atong tubag, niingon sila nga nakadaog pakanon sa kahoy sa kinabuhi. Sa pasabot ani, kinsa may nakadaog? Kinsa may gi-consider sa Ginoong nakadaog? Kana bitang mudaog, kasagaran moabot gina siya sa finish line, di ba? Finish line ba? Ang mag nakadaog ka, napakas tunga-tunga or moabot gina sa katapusan nga gutlo sa duwa. Sa magbasketball, kinahanglan mahurot gina nimo og duwa ang tibuok oras nya ikaw maoy taas og score. Mo na ni daog sa Ginoo. Ang mudaog nga pakanon dayon sa bunga sa kahoy sa kinabuhi, pasabot bunga didto sa langit, kay ang tinuod nga bunga sa kahoy sa kinabuhi mao man si Hesus ang gilansang sa kahoy. Ang mukaon tipo niya, iningon man si Hesus, "Kini mao akong lawas," kadto rang nakadaog. O kinsa man ning nakadaog? Kanang dili gyud mag-usab-usab ang iyang paghigugmas Ginoo bisan pag magkatuad-tuali ang kalibutan. Sama ni ining buta, kaning buta nga nagpakilimos. Niingon siya, "Gusto ko makakita pag-usab." Sa ato pa makakita ni siya sa una, nituo sa ni siya sa Ginoo. Tingali tungod sa sakit, naigo siya sa sakit og nabuta siya. Pero naa ang iyang gugma sa Ginoo, naa ang iyang paglaom sa Ginoo. Mao tong pag-agi gyud ni Hesus, pag-ingon niya, "Unsa man ni, nganong mura magdaghang tao?" Ingon niya si Hesus ning agi, asinggit dayon siya, "Hesus, anak ni David," or sa to? O "Kaliwat ni David, kaluy-i ako." Gibadlong siya, gikasab-an siya, wa gyud siya naminaw kay nakasentro gyud siya sa Ginoo. Dili ba makuan ba, dili ba mailad-ilad sa mga babag aning kalibutana? Sige ra gyud siya ingon, "Kaluy-i intawon ako," hangtod nga nakabati gyud, niabot ang iyang tingog ngadto ni Hesus. Ug niingon si Hesus, "Paaria siya diri." Nga niingon di si Hesus, "Unsa may imong gusto nga akong buhaton nimo?" "Gusto ko, Lord, nga makakita pag-usab." Ang Ginoo, "Ang imong pagtuo mo'y nakaayo nimo." Pasabot, bisan pagbuta na siya physically, ang iyang gugmas Ginoo wa mausab. Bisag gikasab-an siya sa mga tao, wa pa siguro gani gihulga to sa mga tao, ang iyang gugmas Ginoo wa gyud mausab. Sige, lingiya imong tupad. Ingna, ikaw kuno'y mabuta, mahigugma pa kas Ginoo. Ingna, okay ra nimog mabuta ka. Di mausab imong paghigugmas Ginoo og mabuta ka. Oy, dali kitang mausab mo, ingon ta, "Ginoo, nganong ako may imong gitagaan aning kita? Nganong wa man nimo gihatag atong mga adik, katong mga sugarol, katong way simba-simba? Nganong ni ama ni nako nga nagbinuotan man unta ko? Unsa may akong saa nimo?" Ah, mingon ng Ginoo, "Ah, nausab na ka." Permanente yun ang atong gugmas Ginoo. Muna ako dinhi, jutay halin, dakog halin sa slot. Permanente yung akong gugmas Ginoo niya kay nituo man gyud ko ang Ginoo mo'y nagtudlo nako nga baligyag slot, jutay halin, daghag halin, baligya gyud. Nya matud pas Ginoo nako, ah, gamita ang imong birthday karon na ra ba ng Domingo moabot. Ingna sila nga bulahan ang mopalit og usa ka slot kutob karong Domingo. Pasabot, 600 pesos. Usa ka slot sa SBF Dag 500, nya usa sad ka slot sa CTUMM 100, 600 tanan. Giling nga imong tupad. Ingna, mamalit ha. Mo na inyong birthday gift sa bagagnaw nga pari. Kani bang pari nga nagsigig paligyag slot ba niya og nalipay mo ani, hala, palit mo og usa ka slot karong Domingo kutob. Ah, nindota ka na, no? Hurot siguro ni ato mga slots. Og ang pinakadako nga hagit karong panahona, kana gyung pagpuyo sa kamatuoran, kay ang timaan man gud nga kita kanini, ang kita ba tinuod tang nahigugmas Ginoo, mupuyo kita sa kamatuoran. Ang buta, nipuyo siya sa kamatuoran, nagpakatinuod gid siya nga siya buta, nga siya nagpakilimos, nangayo. Wa siya magpakaaron ingnon nga mura siya naa bisag wa. Ang atong mga kaigsuonan karon, daghan kaayo ang mahadlok mahibaw-an ang iyang tinuod nga kamatuoran. Na magani uban mahadlok mahibaw-an iyang edad. "Father, birthday baya nako karon? Pila na edad?" "Ah, secret lang, Father. Blessingi lang ko." Nako, adi ti ka blessingan basta di ka mutug-as imong edad. Nga mahadlok man ka mutug-an sa imong edad. O ako karong Domingo, November 24, o makaabot pa, 61 ako. Mo nang maghimo sa tag mga balay, 61 ka balay ang atong target nga himuon. Na nataroy gisugdan, mga tulo kuno na kabalay rong gitrabaho sa atong mga carpenters. Tanaw na tong makahuban bata ka, kutob karong birthday nako. So, way uwaway. Nayuban mahadlok tawgon og bana, magpakaulitaw dayon. Nasa uban hadlok sag tawgog asawa, pasiksi-siksi sad aron mura sag dalaga. Eh na lang anang kuan yun, dawatan kamatuoran. Nayuban hadlok tawgog tiguang kay giuban na kuluran dayong buhok. Ayaw dawatan kamatuoran. Hadlok nganlan og tiguang na kay nangatagak ng kilay, kiskison dayon, unya tatuan na lang sad. Ayaw dawatan na nangahurot na na imong kilay. Di ba? Kanindot ana kamatuoran. Ug mauna ang gugma natos Ginoo, ang gugma sa kamatuoran. Mao na si Kristo ningon siya, "Ako mao ang dalan, ang kamatuoran." So inaot unta kitang tanan dili ta masawayan sa Ginoo nga ang ato untang gugmas Ginoo karon di mausab bisan pag mag-usab-usab ang atong sitwasyon.